adlaw mga kapamilya, amoy hatod kaninyo ang mga istorya nga among gibantayan gikan sa lain-lain nga reyon. Ako si Annie Perez ug kini ang TV Patrol Regional. Servicio sa tao! Huwag gawing negosyo! Nakasinati og kusog nga uwan ug hangin ang pipila ka bahin sa Visayas tungod sa bagyong Wilma nga gidunganan sa shear line. Nabatyagan sa Northern Samar ang epekto sa bagyo ug shear line niadtong Huwebes. Nibunok ang uwan sa lungsod sa San Isidro ingon man sa Katarman. Wala mangisda ang pipila ka mga mananagat nga gikan sa Island Municipality sa Kapul tungod sa dagkong bawd. Dagko sab ang bawd sa coastal barangay nga Arteche Eastern Samar. Gisud sa baha ang pipila ka panimay ug ang gym sa Kinapondan. Nangakuyawan ang mga residente sa Suluan Island, Gian, dihang nibunok ang kusog nga uwan. Ilabi na nga wa pa sila nakabangon sa mga niaging bagyo. Sa Cebu, nibulog ang baha sa highway sa Balamban. Gibaha sab ang pipila ka mga panimay sa barangay Luok, Dumanhog. Sa Negros Oriental, gihapak og dagkong bawd ang seawall sa lungsod sa Sibulan. Samtang sa Catanduanes, gidid-an sa pagpanagat ang mga gagmayng bangka tungod gihapon sa kusog nga hapak sa bawd nga epekto sa bagyo. Nahug sa pangpang ang usa ka truck sa Baras, Catanduanes, Miyerkules sa hapon. Matod sa driver, paingon siya sa construction site aron idiskarga ang gisakay ini nga graba. Apan tungod nga tangason na wad-an og kontrol ang iyang gimaneho nga truck. Hinay-hinay nga niatras ang truck hangtod sa nahug ni kilid sa usa ka bahay. Napuno sa graba ang tindahan ug ang balay. Wala hinuoy na samdan sa insidente. Dali nga nakuha ang truck dihang niabot ang mga responder. Nakuha pagbalik sa mga pulis ang usa ka sports utility vehicle nga gituhang gikawat niadtong Biyernes sa General Santos City. Sa video, makit-an nga nag-ekis-ekis ang dagan sa itom nga SUV sa karsada sa barangay Apopong dihang gipabuthan ni og pusil sa nagbukod nga mga pulis. Nihunong ang sakyanan apan wala dayon ninaog ang driver. Hinungdan nga gibuak ang windshield sa mga pulis. Gipugos nila nga maablihan ang pultahan sa sakyanan. Didakop si alias Jim nga maoy gituuhang nangawat sa sakyanan sa kanhi amo niya nga negosyante. Niluog nga krimen ang nisantop sa inom sa duha ka lalaki sa Dipolog City Miyerkules sa kadlawon. Patay ang 44 anyos nga lalaki human giputlan og sa iyang gikainom. Sa investigasyon, nasuko ang 26 anyos nga sospek tungod kay gibugal-bugalan siya sa biktima. Duna na say lalis ang sospek og iyang live-in partner. Niitom ang pananaw sa sospek, gikuha ang iyang gida nga sundang ug gitigbas ang biktima. Gitanggong sa Dipolog City Police Station ang sospek nga magatubang og reklamong murder. Gipahigayon sa mga lihok protesta sa reyon batok sa korupsyon ang panawagan manubag ang mga nangawat sa panudlanan sa nasod. Nangulo ang arsobispo sa Sugbo nga si Alberto Uy sa protestang gitawag nga Sugbuanong pakigbisog kontra korupsyon niadtong Nobyembre 30. Nitambong og usa ka misa ang mga nisalmot sa Basilica Menore del Santo Niño. Gisundan niya og usa ka pilgrim walk paingon sa Puente Osmeña Circle along sa programa. Sayang poong gihatagan og bili sa arsobispo ang lapad nga epekto sa korupsyon sa nasod sama sa paghikaw sa serbisyo nga makiangayon alang sa mga tawo. Okay lang ka tayo na! Sa Tacloban City, gilusad sab ang protesta sa lain-laing mga grupo atubangan sa RTR Plaza. Giagda sa mga grupo ang mga nangagi nga mga sakyanan nga patingugo ng ilang busina isip pagsalmot sa panawagan nga manubag ang mga tikasan. Sa Mindanao,
Duna sa Pilgrim March sa Zamboanga City, dungan nga nagmartsa samtang nag-ampo paingon sa Fourth Pillar Shrine ang mga Zamboangenyo. Nagmisa sab ang Arsobispo sa Zamboanga nga si Julius Tonel. Gawa sa panawagan nga iduso ang anti-political dynasty bill, buot sab nila nga tarungon sa mga magbabalaod ang paggamit sa nasudnong budget. Walang pinag-iba! Sa Iligan City, Lanao del Norte, panawagan sa mga nisalmot sa mga kalihukan nga tutukan ang pagbatok sa korupsyon. Ang namamasada upang maihatid ang kanyang pamilya sa mas magandang kinabukasan. Samtang sa laing dapit sa Luzon, sama sa Puerto Princesa City, Palawan, gikundina sa mga grupo ang korupsyon sa gobyerno. Nag-una sa martsa ang Apostolic Vicariate of Taytay aron ipanawagan nga bungkago na ang mga political dynasty. Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo! Sa Naga City, besperas pa lang sa Trillion Pesos March, nagsugod na sa pagmartsa ang mga batanon batok sa korupsyon sa mga flood control project. Nisalmot sa protesta ang kanhi Vice President ug kasamtangang Naga City Mayor Leni Robredo. Giinspeksyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Bukana Bridge nga sakop sa mas dako nga coastal road project sa Davao City. Makatabang ni nga muluag ang dagan sa trapiko isip usa ka alternatibong ruta sa mga motorista. Kapin sa usa ka kilometro ang Bukana Bridge nga ikaduhang bahin sa 17-kilometer coastal road project nga gisugdan sa niaging administrasyon uban ang mga Chinese contractor. Gawa sa Taytayan, dunay esplanade, playground, bike lane ug sidewalk kung asa mahimo mag-jogging. Paningkamutan sa gobyerno nga mahuman ang laing duha pa ka segment sa proyekto iniga 2027. Sugbuanon ang bag-ong abogado nga nakasud sa listahan sa International Criminal Court nga mahimong makadepensa og mga kliyente. Siya si Attorney Ramesses Victorious Gatchalian Villagonzalo nga nihuman og abogasiya sa University of Southern Philippines. Ikaunom si Attorney Villagonzalo nga Pilipino nga nahimong ICC Counsel ug ang labing una nga sugbuanon. Bansay si Attorney Villagonzalo sa criminal ug penal laws, ingon man ang property ug marriage laws. Gibuhian sa dagat ang nasa usa ka gatos ug 17 ka mga gagmayng pawikan sa barangay Ili Norte, San Juan, La Union ni adtong Lunes. Lakip ni sa hatchling release activity nga usa ka program sa Coastal Underwater Resource Management Actions Kunkurma. Nailhan ang grupo sa pagduso sa pag-atiman sa mga pawikan. Sa wala pagibuhian, giamuma usa ang mga gagmayng pawikan. Nanawagan ang otoridad ngadto sa mga mulupyo nga dili unta dakpon o hilabtan ang mga mananap. Gidili sabni sa balaod. Sa niaging buwan, gipamultahan ng usa ka driver ug duha ka pasahero human niagi sa baybayon sa San Juan nga nalakip sa protected area. Inila ni nga dapit diin mangitlog ang mga pawikan. Gitukod ang labing una nga Tree of Peace sa Marawi City sa usa ka Southeast Asian site sa United Nations Educational, Scientific ug Cultural Organization kon UNESCO. Usa ka turnover ceremony ang gipahigayon sa Provincial Capital Complex. Giila sa UNESCO ang dali nga pagbangon sa Marawi City ingon man ang nagpadayon nga kalinaw. Tuig 2017 nga nahimong sentro sa gubat ang dakbayan dihang gisakop ni sa rebeldeng Maute Group. Ang Tree of Peace simbolo sab sa edukasyon, kultura ug panaghiusa. Gawas sa Pilipinas, nakadawat sab ini ang Estados Unidos, France, Espanya ug uban pang mga nasod. Sa gunso ng pagpasiga sa mga Christmas tree ug ubang pang mga dayan-dayan, pipila ka semana sa dili pa ang adlaw sa Pasko. Sa Puerto Princesa, Lunes sa gabi, gidunganan og fireworks display ang higanting Christmas tree nga nahimutang sa Balayong People's Park. Gibida ang handmade nga mga dagkong bituon og candy cane nga gihimong dayan-dayan sa ilang Christmas tree nga dunay gitas-on nga 153 feet. Ang pagpasiga sa ilang Christmas tree timailhan sab sa pagsugod sa ilang sagunson nga kalihukan nga dunay kalabutan sa pagsaunog sa ilang pista. Ingon man ang pagsugat sa bag-ong tuig. Gibuksan na sab sa publiko ang Christmas Park sa Cebu City.
nga nahimutang sa Puente Osmeña Circle. Sentro sa Christmas Park ang 120 feet nga Christmas tree nga naatunga sa atraksyon. Gitawag sab ni nga Tree of Hope. Napuno ni sa mga dayan-dayan sama sa mga puti nga parol ug puwa nga ribbon. Mamahimong musuroy sa Christmas Park matag gabi ug magpahulagway sa Tree of Hope. Nalingaw sab ang mga nitambong sa tinuig nga pagpasiga sa Christmas display sa South Cotabato Capitol Compound sa Coronadal City. Mabulok po ang mga suga niini nga gipalibutan ang ilang kapitolyo. Duna say foam machine alang sa mga bata. Matod sa mga opisyal, tumong niini nga makahatag ug kalipay ug paglaom sa mga taga-habagatang Cotabato karong Pasko. Giporma sa managtiayon nga gikan sa Masbate ang usa ka mahinungdanon nga bilen nga ginama sa mga sanga sa kahoy. Good vibes kini ang tumong sa usa ka barkada sa Davao del Norte nga nipasundayag og makalingaw nga pagpanaygon. Kumo! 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 Kung tan-awon, performance level ang ilang paglihok ug pagkanta sa 11 ka managhigala nga gikan sa Panabo. Tayo'y magkakasama. Matod sa uploader nga si Glendale Ann, makausa ka higayon ra sila nagpractice alang sa kalit nga pagpanaygon. Daghan sa ilaha ang mga contemporary street dancer o mangsayaway na daan. Mao nga buot nila nga musuroy sa kadalanan aron malingaw ug makakolekta alang sa ilang pagkaon. Nisikat ang ilang makalingaw nga video nga niabot na sa kapin sa 1 ka milyon ang view sa TikTok. Ug mao na ang mga labing importante nga mga panghitabo nga atong gitutukan gikan sa lain-laing dapit sa atong nasod. Ayaw mo pa uwahi sa mga balita, magpabiling na sayod. Mag-like, share, comment ug subscribe sa YouTube channel sa ABS-CBN News ingon man ang iyang mga social media account. I-scan sab ning QR code alang sa among YouTube playlist. Taliwa sa mga hagit atong ipaambit ang gugma, kalipay ug paglaom ngadto sa usag-usa. Ako si Annie Perez. Daghang salamat ug padayon ta kapamilya.